Uy, kalamis ako ngayon ng paligo. Saan ang pisuuton ako ano? Ito sa nina ni May naglaba ka? Wala ko isuuton. Ay, nako. May! Oh? Kini oh? Dugay na ka na ko nasuot. Katuning aging Christmas party pa. Kini. Gahapon. Ay, ko lang isuuton. Asa ba iwa? Asa man din eh? Uy, lagot ani. Uy. Asa ba iwa? Be? Wa. Lagi. Ay! Kaya. Oh no! Ana. Ready oh. Oh. Ano di oh. Oh. Kana. Kana dai oh. Oh. Kana. A few moments later. Oh. Ano ba yung mga sanina? Oh. Ana. Wala na. Oh. Lagi. Ana. Wa na yung sanina. Na, mag-ilis na ko. Pili ako dere. Yan anak kay sanina. Naa, nado sa ilalom.